Department of Education, Division of Cebu Province, presents HIAS sa Sugbo. Project HIAS, usa kini kagiya para sa mga magtutudlo sa balay. Ginikanan, igsuon, parente, o bisan kinsa nga pwedeng makatudlo. Leader sa purok, miyembro sa sangguniang kabataan, leader sa barangay, voluntaryong magtutudlo o magtutudlo gyud mismo. Now, base sa deklarasyon nga No Filipino Child Left Behind Act of 2010, tanang kabataan dapat hatagan og panahon para makat-on sa eskwelahan ug kini gisaysay sa 1987 Constitution ug mao kini. The state shall protect and promote the right of all citizens to quality education at all levels and shall take appropriate steps to make education accessible to all. So ang kadagkuan sa DepEd naglimbasog nga makakita og alternative learning modalities o laing-laing paagi sa pagkat-on aron mahatag sa atong mga kabataan ang makaingan ngayon nga paagi sa pagkat-on. Matubag ang ilang kauhaw o gusto nga makat-on bisan wala pa man ang tanan nagatubang sa COVID-19 nga sitwasyon. Sila ni padayon og pangita og pamaagi, estratehiya og aktibidades nga muangay sa nagkalain-laing sitwasyon, lugar o panahon. Sa dugayng bansay-bansay ug timbang-timbang, mao kini ang tulong ka mga napilian nilang alternative learning modalities. Una, ang virtual learning. Ikaduha, ang blended learning. O ang ikatulo, ang home-based learning through modular instruction. So, mao kini ang profile sa DepEd, Department of Education, Cebu Province. Aduna kitay 587,932 ka mga estudyante tibuok probinsya sa Sugbo. Aduna kitay 1,142 schools and 23,068 ka mga teaching and non-teaching personnel. No? Kana silang tulo o gati na bangay na sila. Makita na to diha ang mga bata, ang eskwelahan nga unta adto ibutang ang mga bata, no? Ug ang mga magtutudlo. Bisan pa man, kining mga bata pwede unta kaayo sa face-to-face learning modalities. Ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga mga estudyante kinahanglang dili muadto sa eskwelahan para ang COVID-19 malikayan. Nipukaw sa creativity o pagkangilngig sa mga leader sa DepEd. Nahuna sila unsaon man, no, nga dili na kinahanglang muadto ang bata apan makuha gyapon niya ang edukasyon bisag tuara sila sa ilahang lugar, ilang balay, no? So ang gihagit man siya ni Presidente Duterte, so mao po ni asoy sa ato ang Secretary of Education nga si Leonor Briones. So, niingon siya nga, we will comply with that President's directive to postpone face-to-face classes until a vaccine is available. So, mao niyang asoy. So, para tubagon ang hagit sa edukasyon, ang DepEd Cebu Province sa pamuno ni SDS Schools Division Superintendent Dr. Marilyn E. Sandales nakamugna og konseptong ginganlan og hiyas sa Sugbo or
home study intervention yielding academic success. HIA stands for Home Study Intervention yielding academic success. Unsa man HIAS? So ang HIAS, no, kung para sa ato ana is that means gem or jewel sa English. Mao epektibong pamaagi alang sa mga ginikanan, mas idaran nga igsuon, kaparintihan o bisan kinsa sa pamilya nga pwede makatabang. Mga lider sa purok, mga miyembro sa Sangguniang Kabataan, mga lider sa barangay, mga voluntaryong magtutudlo o magtutudlo sa publikong eskwelahan isip usa ka home tutor o tigtudlo sa balay aron matabangan ang mga tinun-an nga makat-on gihapon bisan paman kita anaa sa COVID-19 nga sitwasyon. Ang HIA sa Subo usa ka giya nga ni sentro sa 8 ka punto para sa mga home tutors o tigtudlo sa balay nga mauhatag og tubag sa mga kasagarang pangutana sama sa nganong buhaton kini, unsaon pagpatuman niini, unsay buhaton ug unsaon diay ni. Samtang kini nga giya namugna aron masuhito ang home tutors ug tigtudlo sa balay sa unsang ang angay nilang mahibaluan para mabuhat ug sakto ang ilang katungdanan, importanteng hinumduman ug timan-an nga ang tutor or tigtudlo sa balay adunay saktong kahibalo ug abilidad sa pagtutor o pagtudlo. Mga bahin sa HIA sa Sugbo. Nganong ato maning buhaton? Nagkataas ang positibong kaso sa COVID-19 sa Cebu ug kini nakahatag og kahingawa sa katawhan. Ang kaluwasan sa mga tinun-an ug mga tibuok komunidad ang pinakaunang gilantaw samtang kita nagatubang niining makalilisa nga virus. So education cannot wait. Education Secretary Leonor M. Briones nag-ingon ana. Magpadayon dapat ang pagkat-on bisan pa man sa mga paghitabo. So, sa learning community plan sa tanang lugar gipangandaman so naatay mga plano. Plano ug unsay angay natong buhaton kay matud pa ni Secretary Leonor Briones, no? Ingon siya nga education cannot wait. Kaupat. Anong angay man nato ng buhaton? Ikaupat na niya. Nagsaad ang DepEd Cebu Province sa paghatag og makiangayong edukasyon. Ikalima, wala gitugutan ang face-to-face learning hangtod adunay baksin. Number 6, ikaunom, tungod sa taas nga mga risgo sa atong kalawasan. So distance learning ang pinakaangayan ug haom nga alternative delivery mode o pamaagi sa bagong normal nga panahon. Number 7, ang padayong suporta sa pagkat-on gikan sa ginikanan o katilingban sa bisan unsa nga paagi gikonsiderar nga labing gikinahanglan sa pagpadayon sa edukasyon sa atong mga tinun-an. Og ang ikawalo, usa kini kabilihong tabang o kontribusyon sa Bayanihan to Heal as One Act or Republic Act number 1146-9. Ang unsaon man pagpatuman ni ini? Kitsa ito ni si HIAS. Unsaon man pagpatuman ni HIAS? Ubos ni ining programa, number 1, ubos ni ining programa, kada tinun-an hatagan og tagsa ka kopya nga milk-based quality assured modules gikan sa opisina sa sentral
regional division inubanan sa teacher-made learners home task nga itingog ug hatag sa mga tinun-an kada simana. So paagi ana sa Sugbo Learning Box, usa kini sa mga sayon nga paagi aron mahatod ang mga modules sa balay sa tinun-an. Anhi isulod ang mga learning packets, learning self modules or self-learning modules, learning home tasks, worksheets, activity sheets, educational toys, ug uban pang mga learning materials nga safe ug secured. Now, dili tanang lugar makadawat og Sugbo Learning Box. Ang paagi sa uban ani is gisulod ra nila og expanded envelope. As long as secured ang mga modules or worksheet sa mga bata. Now, ihatod kini sa balay sa tinun-an matag Lunes. No? Ihatod kini sa balay sa tinun-an matag Lunes sa buntag ug kuhaon kini matag Biyernes sa hapon. Pinaagi sa Sugbo Padala. Now, kinsa man na si Sugbo Padala? Now, si Sugbo Padala stands for Parents Assist Delivery Accomplishing Learning Activities. Now, si Sugbo Padala is maoy in charge sa paghatod ug pagkuha sa Sugbo Learning Box matag Lunes ug Biyernes. Sugbo Padala kay gibuo og teachers, parents, relatives, elder siblings, purok members, SK officials, barangay officials, LGU, and other volunteers. Katong ni in charge musugot nga anha lang ibutang anang lugara kay amo arang kuhaon sila si Sugbo Padala. Dapat ilhon sa magtutudlo o class advisor kung kinsa ang home tutor sa matag tinun-an. O naami record ana, ipang record na sila sa maestra. Adunay training orientation para sa tanang home tutors sa sinugdanan ni ining mga program. Diin giyahan ang mga ginikanan unsaon pag home study sa ilang mga anak gamit ang modules or teacher-made learners home task. Ang mga ginikanan gipahimangnuan nga ang mga modules or teacher-made learners home task limitado ug para sa tinun-an lamang. Mas maayo kung mamonitor ug ma-facilitate ang ilang mga anak sa paggamit niini. Kung tinun-an adunay pangutana, andam sila dapat nga mutubag. Katong si mga tutor. Pero kung dili sigurado sa pagtubag o dili ka mao mo answer, tawagan o i-text o i-chat dayon ni tutor si class advisor. Pwede ra magkikita si class advisor kung nagkasinabot na mong duha sa oras o lugar aron ang pangutana sa anak matubagan ug ang mga kalibog nimo isip tutor mahatagan og katin-awan. Ikaapat, kuhaon sa mga ginikanan ang mga modules sa laing-laing subject areas ngadto sa class advisor kada buntag sa Lunes. O giuli kini nga ang tanang buluhaton o pangutana na buhat o natubagan kada hapon sa Biyernes, no? Through Sugbo Learning Box o ang ikuha gani si Sugbo Padala. Ikalima, dapat kada adlaw basahon, sabton ug tubagan sa mga tinun-an ang mga modules, learners home task sa lain-laing subject areas. Samtang ang mga home tutor o ginikanan mugiya kanunay andam para matubag sa pangutana sa mga tinun-an.
Ang class advisors magahimo og periodic home visit o pagduaw sa balay sa iyang mga tinun-an samtang nagatuman sa GCQ or General Community Quarantine nga patakaran. Kini pagahimuon aron mahibaluan kung ang iyang tinun-an aduna bay nakakunan. I-check o i-record ang mga scores nga gihatod sa mga ginikanan o home tutors. Ikawalo, kada adlaw o kada semana ang pagpatanaw o pagsubay sa progress monitoring schemes aron makita o babantayan ang kalambuan sa mga tinun. Number 9. Kung ugaling aduna gayoy panimalay nga wala joy ma-identify nga home tutor o wa joy makatudlo sa bata, ilista kini sa class advisor aron maapil siya sa tagaan og home tutor pinaagi sa pagsangpit sa atong mga volunteer home tutor sama sa mga SK officials, barangay officials, purok leaders, and members o mobile teacher. So ato ang tabangan, no, para ang kada balay adunay ma-determine nga home tutor. Number 10, mag-identify sila og usa ka lugar. No, mao ni atong gibuhat ron, barangay hall, purok, center o mga kapilya. Saan na nato silang barangay hall? Now, atong buhaton na is ngadto or adto tapuon ang mga tinun-an nga walay home tutor. Mag-usa sila aron mausa sila og atiman. Pero magsubay gihapon sa social distancing og health protocols. So, muna to ha, katong mga tinun-an nga walay home tutor, ilista tapos usahon sa usa ka lugar para ang tanan nga walay home tutor usahon ra nato pag tudlo pohon. Isip usa ka home tutor unsay angay nimong buhaton. Number 1, muattend o muapil sa orientation mahitungod sa pagpatuman sa home study program nga nagsentro sa modular learning. Magbuhat og kasabutan sa oras ug adlaw sa class advisor para sa sinimana nga paghatag ug pagkuha sa mga modules or teacher-made learners home task. Number 2, ilista ang mga kasagarang gipangutana ug bansaya ang pagtubag niini. Number 3, magtinabangay kauban ang mga class advisor o pagkat-on uban nila unsaong paggamit sa module or teacher-made learners home task ug video lessons aron imong matabangan ang imuhang anak nga makat-on sa leksyon. Pangayua ang cellphone number sa class advisor para mas dali ang komunikasyon sa pag-follow up ug sa pagpanghatag sa dugang pang mga learning materials. Ikaupat, basaha og sabta ang learning materials nga gihatag sa tunghaan sa dili pa ka musugod ug mando sa imong anak nga tubagan na kini. No, dapat isip usa ka tutor mag-una kag basa before nimo ihatag sa imuhang anak. No? Now, take note, dapat muhatag si teacher advisor og kopya sa examples ngadto sa mga home tutor. So kinahanglang andam ka kanunay sa paghatag og daghang example
para sa masabtan gayod sa tinun-an ang gihisgutan sa module. Magsabot si teacher advisor o si home tutor. Okay. O mangutana na puhon ang inyuhang anak, unya kamo nga home tutor o wa mo nangutana ni ma'am o kung sa itubag ana magkapuliki gyud mo o kung sa inyong ipanubag kay kana ba yang atong bata kusog kaayo na mangutana. Ikalima, pangayo sa class advisor og lain pang reference, no, like reference materials like mga libro, basihan para sa enrichment activities o dugan pang aktibidades para sa lawom nga pagsabot sa tinun-an, labi na sa mga advanced learners o mga utukan. Katong mga bright magpirmir magyud nang mag-una. Kay bawo na sila anak. Number 6, dapat aduna kay permanenteng oras sa pag-assist sa imong anak para sa pagbasa o pagtubag sa modules. Number 7, para sa masayon nga magmabungahon, pangayo og tabang sa ubang miyembro sa pamilya nga mas nakasabot o nakasuway na sa leksyon. No? Mas maayo na magtinabangay ang matag miyembro sa pamilya sa pagpasabot sa bata, no? Para dili ka maglisod din, dili pod maglisod sa part sa bata sa pagsabot sa leksyon. And ikawalo, kada semana i-share sa class advisor ang imong kasinatian, gibati og suhestyon. Sa Cebu Province, among gihatagan og dakong pagtagad ang importansya sa lig-on nga komunikasyon ug ang bililhong partisipasyon sa matag pamilya sa komunidad. Asoy na ni Schools Division Superintendent Marilyn is Andales. Now, hiniusang giya sa home tutoring. Pasiuna, isip usa ka tutor o tigtudlo, mutabang kamo sa inyong mga anak sa pagpasabot sa mga proseso, sa pagsulbad sa math problems, mupalambo sa ilang kumpiyansa sa kaugalingon o pagpalawom sa mga nakatunan. Basin dili kini inanay basin dili kini inana kasayon para ninyo kay napun-an ang responsibilidad nga sa inyong mga abaga gipatong. Kalma lang. Kaya nyo yan basta ihatag lang ninyo ang tanan ug ang inyong kinasing-kasing nga tabang. Sa inyong pangabuhatonon, makita ug mabati sa inyong mga anak ang inyong serbisyo ug dili mabayran nga tabang ug tungod ni ana sila malipay ug mas maningkamot sa pagkat-on kay kamo ilang lipayon, ipasigarbo ug labaw pang respetuhon. Relasyon sa tigtudlo ug tinun-an. Tigtudlo meaning home tutor ha. Ang tinun-an maoy inyong mga anak. Ang pagtabang sa inyong mga anak nga makat-on sa ilang kaugalingong kagustuhan usa ka kinahanglanong lakang sa pagkabot ug tiunayong edukasyon. Og isip usa ka home tutor aduna kay abilidad ug responsibilidad nga mogiya sa iyang mga kaanakan aron sila ug madamlag mamahimong lig-on ug ligdong nga tinun-an. Sila ang pabuhata sa mga buluhaton sa module
Ayaw ihatag kanila ang mga tubag sa modyol. Sa pagbuhat ninyo ni ining tanan, gituluan ninyo sila nga makat-on sa kinaugalingon o dili magsalig sa uban. Busa dako kaayo kini nga pabor para sa kaugmaon sa inyong mga kaanakan. Gawas sa lain nilang mga gustong buhaton, ipauna sa inyong anak ang pag-answer sa modyol. Ayaw sa jud sila padulaa, no? Before sila duwa sa ilang mga laing aktibidades nila sa ilang balay, ipauna gyud og pabuhat ang modyol. Ipauna pa-answer ang modyol usa na ng duwa. Okay? Na guidelines sa home tutor. Letter C. Hanay sa mga buluhaton. Sa may angay ninyong buhaton. Sa among paghanay. Sa atong pagtulo sa balay, dakong tumong natong mga ginikanan o home tutor nga maandam sa atong mga anak ang epektibo ug makanunayong pagtuman sa mga buluhaton sama sa pagkumpleto sa mga homeworks nga kinaugalingong ug nga sila makamao ug maningkamot nga makatubag sa mga pangutana nga dili magsalig sa ginikanan o tutor. Busa sa sinugdanan pa lang anara sila nga maningkamot sa pagkinaugalingon o makamao mo bahin sa mga buluhaton ug panahon. Ipakita lang yun kanila nga ikaw anaa. Kanunay og pirming anda mutabang kung siya adunay malisdan. Proseso. Pangayo og tabang sa kaila o silingan kung naay nalibgan o wala nasabtan, labi na sa tubag sa pangutana sa inyong mga anak. Ayaw pagduha-duha o kaulaw. Ang mga ginikanan o tutor pwede makat-on sa usa ug magtinabangay labi na sa pagpaambit sa matag usa nga nakat-unan gikan sa mga nahiaguman isip tutor sa tinun-an. Pagtambayayong para sa kagawasan, isip usa ka tutor mutabang ka nga ang imong anak makakaplag og mas dakong oportunidad sa pagkat-on. Kining guidelines nga gihatag makatabang kaninyo nga makabaton kamo og mga bag-ong paagi aron makatabang kamo nga sila mapuslanon. Tabangi sila nga magmalambuon. Pagdumala sa pamatasan o bullying. Ayaw tuguti ang mga bully samtang kamo nagtutor o nagtudlo sa inyong mga anak. Kapamilya man kini o silingan. Ipahibalo dayon nga ikaw dili mutugot sa inana nga aksyon ug sila papangayoon ug pasaylo diha dayon. Okay, the vital roles of parents or tutors. Sa distance learning nga mogamit og printed modular instructions, importante kaayo ang mga tulumanon sa mga ginikanan o home tutor. Tungod sa kalainan sa matag tinun-an, pwedeng lain-lain ang atong mga paagi sa pagtudlo. Kay dapat ato ang sabton ug pangitaon ang mga tumpak nga mga paagi sa pagtudlo aron inyong mga anak mas dali makat-on. Be familiar with the parts contents of the module. So, mga bahin sa module. Unsay anaa sa module? Ang tanang makita sa module
niigo sa mga tuyo ug tumong sa pagkat-on ug mao nga pilion ang angay ug igo nga paagi ang inyong pilion aron ang inyong anak mas dali makakat-on sa kinatibuk ang module aduna sa kinatibuk-an. Ang module adunay introduction, objectives, o tuyo ug tumong ug ang unod niini o ang leksyon. Number 2, aktibidades nga makahatag og mga pamaagi sa inyong mga anak nga makat-on og kinaugalingong pero usahay sila musangpit kaninyo ug kamong duha malingaw samtang nagkat-on. Number 3, sulod ni siya sa kuana kinatibuk-an sulod sa module. Unsa may makita ninyo sa module? Okay, number 3, oportunidad nga mag-practice, mo aplikar, mo analisa, o mo bansay sa mga bag-ong impormasyon. Number 4, higayon nga makapanamin ug makasaysay sa uban sa ilang mga nakatunan sa leksyon. Number 5, feedback o dalikyat nga sugyot o reaksyon sa mga maayong nabuhat o angayan pangbuhaton sa mga tinun-an aron mas mapun-an pa ang nasabtan nila gikan sa unod sa module. Number 6, dugang learning resources para mas mapalaw man ang nakatunan ug nasabtan ug maayo ang leksyon. Pagsabot sa mga tahas sa usa ka magtutudlo. Samtang nagbuhat kita sa modular learning, ang mga magtutudlo adunay daghan pang mga tulumanon. Moingon ta nga, wala na gibuhat. So nara, samtang kamo nang tudlo sa inyuhang mga anak, ang mga magtutudlo usab dunay gibuhat nga pagpangandam. Number 1, ang teacher number 1, pag-andam sa mga learning modules printing, reproduction, sorting, and packing para ipadala na pod para sa sunod nga simana. Number 2, paggama sa learners home tasks. Ikatulo, pag-apod-apod o pagpanguha sa mga modules. Ikaapat, pagpangandam o pag-check sa mga assignments, mga nauman nga activity sheets or worksheets, ESIM o modules. Number 5, adlaw-adlaw nga pagbantay sa pagtambong sa mga estudyante. Number 6, pag-update sa LIS o EBEIS. Number 7, pagpangandam o pag-check sa mga remedial activities. Number 8, pagsuta o pag-ila sa grado sa mga tinun-an. Number 9, pag-andam ug paghuman sa tanang porma nga gikinahanglan sa eskwela. All hands should be on deck. So base sa hulagway, lain-lain man na diya nagpakita na diha nga kitang tanan isip miyembro sa usa ka komunidad nagtinabangay sa part sa teacher, nag-check ug nag-print sa mga module, nag-check sa mga worksheets, sa part sa parents nitabang siya as home tutor, nitabang siya nga para makat-on ang iyahang bata. Then sa part pod sa atuang barangay mutabang sila og pag-distribute sa mga
modules. So kung aduna mo'y mga pangutana, suggestion, duula lang ang inyuhang mga magtutudlo or ang inyuhang mga ang katong mga teacher advisor. Kung dado na mo'y mga problema, suggestion, no, suggestion ninyo, pwede ran ninyo i-share nila. Okay, so that would be all and thank you.